Ang bulan sa Marso gideklara nga Fire Prevention Month. Alayon ini og mga adlaw Biyernes pitsauno ning bulan sa Marso ipahigayon ang kick-off sa Bureau of Fire Protection. Una niini ang mga kawani sa Bureau of Fire Protection o mga fire volunteers magatin og mas sa alas 5 sa buntag sa pagkalas 9 pagahimo ng motorcade libot sa syudad kauban sa mga aktibong mga fire volunteers uban sa ilang mga fire trucks. Sa interview sa DXD News Team kang Senior Inspector Erwin Peter Makamay, ang Acting City Fire Marshal ning Dakbayan sa Osamis, matud pa niya, nagpasalamat siya sa kalabawang makagagahom tungod kay pagsulod sa tuig 2024, walay sunog nga na sinati ang Dakbayan sa Osamis ug nakaingon siya nga epektibo ang ilang kampanya batok sa sunog tungod kay sa unang mga panahon gikan sa Enero padulong sa Marso mutala na ang ilang buhatan o sa or duha kasunog apan karong tuiga nagpasalamat siya nga walay nahitabong sunog. Aniya ang tipiko kabahin sa pamayag ni Senior Inspector Erwin Peter Makamay, ang Acting City Fire Marshal. Kuan kita karon kanang makaingon ta nga successful atong campaign karon nga tuig because since January up to this date kaloy sa Ginoo wala gyud mga kanang matawag atong kanang dinagog sunog nga nahitabo dinhi sa Osamis City. Siguro makaingon ta nga ang ato ang campaign sa fire prevention kuan gid siya kanang effective gid siya. Sa mga milabay nga mga katuigan mo record gid tag usa or duha from January to March. Pero karon wala tay nahitabo nga mga sunog nga atong ma-record within this year from January to March. Si Acting City Fire Marshal Makamay. Nang hinaot si Makamay nga niining bulan sa Marso, walay sunog nga mahitabo tungod kay ang bulan sa Marso init o gideklar usab sa pag-asa nga dunay El Nino. Alang sa DXTD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.